Ang mga kalyado nga mga lawyers ni Vice President Sara Duterte niduso og 186 page nga petition ngadto sa Supreme Court aron pugnan ang impeachment complaint proceedings batok ni VP Sara dire sa House Committee on Justice. Dire may gala sa House of Representatives. Kaya nahitabo manggod ilang gi-question kay ngano naghimo mahigala og mini trial ang House Committee on Justice pinaagi kang Chairperson Jerby Luistro. Straight to the point. So ang mga punto mao nga kining pugnan ilang giadto Supreme Court kay aron nga mapugnan ang impeachment complaint proceedings batok ni VP Sara kay matud nila unconstitutional kini ang pagpahigayon og mini trial. Straight to the point. So mao ni ang mga punto sa mga abogado mahigala no ni VP Sara. Kay ang hitabo manggod kining impeachment complaint duha man ni mga kagalaan lagi unta ang kang BBM ug kang Sara. Ang kang BBM mahigala paspas man kay itong na basura, ang kang Sara mga kagalaan sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in grounds. Nga ikaupat anak mahigala dunay matawag nga clarificatory hearing. Mura mo ni mga kagalaan ang mga congressmen murag fiscal ba ang ilang role ani. So dunay clarificatory hearing dayon kung makakita nag probable cause isangat na kanang maong kaso mga higala mo proceed na sa sunod mga kagalaan nga kinini ang stage no niining maong kaso. Straight to the point. Ang hitabo mga kagalaan sama sa usa ka kaso panalitan nga ipasaka kay kinigong House of Representatives kining ato mga congressmen nagsilbi ni sila mga kagalaan daw fiscal ni sila nga kung dunay kaso ang ipasaka sila may mo evaluate kung doon na ba'y probable cause ang fiscal kay kung pagpasakag kaso pagtanaw sa fiscal nga wa may probable cause may mong iyang i-dismiss. Pero pagtanaw niya nga medyo dunay sufficient mahigala nga grounds nga kuan tanaw niya dunay mga basihanan iyang patubagon mga higala ang kontra pasubmit og counter affidavit. Pag submit og counter affidavit mahimo nga i-resolve na sa fiscal anak ra kutob. Og makakita sa mahigala nga wa gyud probable cause i-dismiss pwede sad mahigalang tan-aw niya nga dunay probable cause i-file na niya karon doon na pa gani additional requirements mga sukid tigpaminaw certainty nga makakuha ka dito og conviction. Pero balikan na nato no kay sasama ini probable cause to sa ilang kuhaon niini mahigalang sa House Committee on Justice dili pa gyud na mahigala nga kanang trial mga sukid tigpaminaw nga mag-decide na guilty ba o dili guilty ang usa mga kagalaan ka sinumbong. Straight to the point. So, ug ari ka sa fiskalya kanang regular nga mga kaso, panalitan mo pasaka ka kaso sa fiskal, ang fiskal mo evaluate ana pagtan-aw pag-file pa lang sa kaso daan wa may hinungdan ning kaso, mahimong i-dismiss fiskal. Pero tanaw nga dunay basihanan pasabmito niya mahigala og counter affidavit ang kontra unya makasubmit na mga kagalaan i-evaluate sa fiscal mahimong di na gani sa mo conduct og clarificatory hearing og na-convince siya nga dunay probable cause. But tan-aw niya may gala kinahanglan gyud nga patawag sa clarificatory hearing so iyang i-schedule na ipatawag mahigala ang complainant ipatawag ang respondents within the prosecutor's level. Pag tan-aw may galan dunay probable cause i-file ngadto sa husgado kanang maong kaso. Muna mahigalay mahitabo no unya kinini ang kanang fiscal nga maoy nag-evaluate sa kaso inig-abot sa korte siya mo mahigalay mo prosecute kaysa man maoy state prosecutor now kung ang complainant maka-hire sila mahigala mga private lawyers amo na say gitawag og mga private prosecutors under gihapon sa supervision sa state prosecutor. So, muna sa mahitabo. Now, kini mga higalang impeachment nga kaso, nasusama-sama ana. Sui generis ning kasuha, pero maumao mga kagalaan ang mga stages. So, ang mga congressmen mo serve sila, sama sa fiscal, nga sila may mo evaluate, kay sila man mo dunay power to initiate impeachment. Pagtanaw mga higala nga, sufficient in form and substance, sila mo evaluate ana. Sufficient in grounds, dunay probable cause, di,
move to the next stage na dayon. Gikan sa committee level, iadto na sa plenary. Butahan mga higala sa plenary, butaran ko sa plenary, o makakuha mga higala 1/3 votes, kanang 106 votes mga higala sa mga congressmen, kaya man lang kuhaon mga sugitig paminaw, so mo-proceed na ngadto mga higala, i-transmit na ngadto sa impeachment court, ngadto na sa Senate. Mo na si mitabo. So adto sa Senate, ngadto na mahigala ang trial. Ang tabo karon, mao nga sa House Committee level, ilan na mahigalang gi-determine do na kunoy probable, do na kunoy sufficient in substance, sufficient in form, sufficient in grounds. Karon nag-conduct sila hearing nga ug susama sa piskalya daw clarificatory hearing ni. Mahimo ra na nga pagtan-aw mahigala ang kang Sara gipa ilang gipatubag, mi answer mahigala hatag answer adkaw tilang. Tan-aw nila mga kaigalaan nga di sa satisfied, pwede sa mo conduct mga higala og clarificatory hearing paghuman ana. Naamang kay probable cause, kung naay probable cause sa pamailanganan sa ato mahigalang House Committee on Justice. Straight to the point. Nga total mahigala kana si Sara, kanang wa pag-attend ni Sara sa diha mahigala sa House Committee on Justice. Wa magpasabot na nga guilty na Sara kay wa mo attend. Option ka na sa respondent kung mo attend ba sa dili. But i-provide yun mo na mga kaigalaan nga part sa due process. Even if the case will reach to the impeachment court, will reach to the Senate, it is still the prerogative of the respondent kung mo isangat sa ibutang siya sa witness stand or dili. Ano man, iya man na mahigalang rights. Lisod man sa kay mga kaigalaan og di man siya pwede makatestify against herself. Kay violation man na sa rights against mahigala sa self-incrimination man na mga sukid tigpaminaw. So muna nga option na inapart mga higalang Sara Duterte. So kining sa House Committee on Justice level pa lang, tanaw nila kung doon na magay probable cause kaha, kaya ang ilang gitanaw mahigala di man evidence mahigala pag convict ba or dili, di proceed na lang dayon. Sa pamailanganan. Kana si Sara Duterte mahigala tanaw po niya bisag sa abogadong Sara karon. Magtanaw ka mahigala sa House Committee on Justice, tanaw nimo mga congressmen o magkay paglaom sa gid na bisag unsaon pa mangugat pa ka tingog mahigala mo explain pa kag maayo. Wa man kay chance gid mo daog kay numbers game ana. Tanaw nimo wa nay chance nga kuan pa mausik ang imong katarungan, ang imong arguments, maladlad ang imong tanan nga mga depensa diha palandaan sa House Committee on Justice nga do man kay makuha na napita. So bisag kinsang lawyer nga maoy mo daan ang kasuha ni Sara Duterte, ug ikaw mo i-hire nga defense counsel, maingon gyud ka nga di na lang ta mag-usik oras diha sa House Committee on Justice. Kay nig-ihap inigbuti nga na mahigala, wa man. Kita bitaw ka wa man gyud gani mga higala ingon nya kanang maingon ba day ka kakuha gyud gamay nga buto unta ba thrilling ba wa oy. Wala. So kung ikaw mga higala mo defense counsel, natural lang yun na nga, may ka nga, adto na lang tatubag Senate. At least doon na tayo paglaom dito napita. Dito sa House Committee on Justice, wa tayo paglaom. O kana sa mga politiko, kibaom, gano'n sila. Nakinigod mga kailan to kung interview ni former Congressman Neil Tupas, ang kanhi chairman pod sa House Committee on Justice, o mao may gilay chief prosecutor at the time during the impeachment of Renato Corona. Ingon ko siya nga, kini mga congressmen, mga predictable ni sila. Kasabot na kadaan unsa na nganong predictable man because under na sa mahigalas dictate sa Malacañang. Di man ka pwede congressman ka mahigal magsupak-supak ka mahigalas Malacañang kay lisod man kaayo mga sukitig paminawa kay project. Di ka mataga-agrasya gikan sa Malacañang nan kun di ka mataga-agrasya ang imong mga konstituente dito. Sawayon sa kang wa may nahimo sa congressman, wa may project nahimo, wa gyud makatabang. Pero kung naa kay daghang grasya gikan sa Malacañang, himo-hibo kag project din ha. Bahala na to mga national issues. Dili kay ito maka-apektar nimo unless kung ikaw congressman daan na kampildihon sad. Da medyo delikado gyud ka na napita. Pero kung makakubati-kubati ra kalahi sa senador, kay senador manggod ang mubutar sa senador national manggod. Muna nga concern ng mga senators sa national issues. Di man na madagog suri-suroy ng tibuok Pilipinas may gala senador nga maka-create kang relationship sa imong mga voters. Unlike sa congressman nga kanang congressman duol kayo sa mga tao kay sila man maoy tuwa dito sa district.
Nya duol naman sila mahigala pila bago na nga og nakatabang na kay daghang kwarta gitagaan ka mahigala karong mga projects. Na kay project na karon imo na ang kunon nga imo ng project ikaw maoy nag-effort ana nga project. Doon na po kayo nadawat niya mga kaigalaan. Nakatabang kasi mga tao, natuyok nimo mga constituents nimo, labi pag nakatabang ka mahigala sa ilang hospitalization day, inig-issue ana mingon nga, uy, wa man mo butar sa congressman mo nimo una. Ang mga tao nakautang og kabuton, medyo duol sila. Nga mingon nga, sige lang total pag bunyag si mong anak dito ra bas congressman, maikod man ka. Pagka kuan na ba tong namatian na ba des kuan, di bisita na ba des congressman di sa ato? Ang issue sa usa ka congressman more on local nga mga issues. So mo na nga dili kayo sila apektado sa mga national issues. So predictable sila. Predictable sila. Mo na kabantay kag na mga congressman gamay ra kay maihap ra sa tudlo mahigalay pilay mo supak. Dili ka magsupak-supak sa Malacañang kay otherwise wa makay grasya makuha. So og ikaw may abogadong Sara Duterte kining sa lower house palandaan. Mayon ka mo advice ka. Di ay na lang di na ta mo usik og oras diha kay mao ra gyapon buting ano untay mahimo diha. What a chance adto ta Senate na lang mo pagawa sa ato mga arguments sa ato mga counter nga mga ebidensya. Kay lisod kay malatag na daan nimo strategy nimo diha mahigala malatag na daan sa House Committee on Justice. Bisag kinsang lawyer nga trial lawyer ha. Kanang trial lawyer na minaw na koron. O ikaw may abogadong Sara, of course di ka mo advice nga mulangan ta sa House Committee on Justice. Katong trial lawyer gyud nga kuan lang. Kanang klaro-klaro ba? O advice ko kayo na lang adto ta Senate. At least natay chance dito adto na to ilatag nga to mga arguments ato mga evidences. Mo gyud ay mahitabo. Pero karon wa mo tunga Sara, duha ka punto atong i-discuss og dugang na discuss na nato ni. Kanang iyang pagtunga unsa may wa pagtunga unsa implication. Ikaduha, kanang mini trial unsa implication. Straight to the point. Okay, atong balikan mga sukid di paminaw ning atong hisgutanan. Now, so sa unang punto nga, si Sara wa mo to nga mahigala sa House Committee on Justice. Ato lang ning klarohon mga sukid di paminaw kay ang limens manggod mga higala wa kay sila mahibaw nga ala wa mo to nga. Unya padakon na dayon mga kaigsoong istorya nga wala guilty na kay wa mo to nga. Kana mahigala nga stage. Nitubag Sara Ansel ad kautelam, ila i-evaluate tanaw nila mahigala wa sa kauyon sa tubag di i-resolve nila mga higala do na probable cause. Wa mo to nga Sara waiver na sa side mahigala Sara Duterte. At least gitagaan siya mahigala opportunity gi-follow ang due process. Og di sa mo to nga iya ka ng opsyon. Iyan ang prerogative. O dili sa mo to nga personally dito mga sukid di paminaw. Sa may tabo ana, i-resolve mahigala sa House Committee on Justice, waiver sa part mahigalang Sara Duterte. Kaya kay waiver man, kung tanaw nila doon na gusto probable cause di, sunod nga, ato na sa sunod nga stage. Kaya ang doon ay power to initiate impeachment ang lower house man. But ang mo trial ana, ang mapahigayon ng trial ang Senate naman kay mahimo man sa impeachment court. O sila may mapahigayon sa trial. Mo ni mahigalay mahimong sitwasyon. So kanang wa pagtunga ni Sara Duterte sa House Committee on Justice. Iya kanang kabahin, iya kanang prerogative, iya kanang kabahin sa strategy tungod kay ang trial lawyer nga naminaw nato karon ug ikaw mo ibugado butang imong try to put yourself in the shoes of Sara's lawyer. Ikaw may bugadong Sara, ikaw may gihire. Dili na ka mo usik dihan dapita. Kasabot na pagkabisa pag yag-yag ni mo tanan argument siya, iyag-yag ni mo tanan ebidensya na nagbuting ana wa kay daganan gyapon. Kay numbers game na. Kita ka may latan ko ka diha, lamang kag ang buto mahigala pa yung sufficient inform usara ka buto mahigala ang kontra. Sa paglaom ni mo ana, wa kay chance sufficient in substance one vote lang gyapon mahigala ang kontra. Sila tanan 50 kapin ka mga congressmen ba sufficient inform sila, sufficient in substance. So tanan mabasa na nimo ba? Mabasa na nimo nga wa tay daganan hen dapita, di ta mag-usik og oras diha, di ta mag-usik og resources diha, di ta mag-usik sa atong arguments, di ta mag-usik sa pag-expose sa atong mga evidences nga naa pa ana nga level.
Straight to the point. Part na sa strategy as lawyer. Kaya mo yagyag ni mo tanan do arguments din ha. Yagyag ni mo tanan diha nga mga evidences. Una, mabantayan na nila tanan. So, isip kabahin sa Defense Council ka ng mga naadiha. Daghan ko ng mga Defense Council, mga laki sa mga tawhan ng ipanguha. Di, plus kini pang mga mga amigo, mahigala ni VP Sara nga way appeal sa team. Daghan pang mga laki diha. Moingon gito nga, dili na ta. Ang mga tikpaniid, mahigala kasabot man. Nga wa tay chance diha. Mobita to, predictable ni Congressman. So, ayaw na dili na ka diha. Mapugos kig atubang ana unya ngadto na sa Senate. But dili gihapon mahigala nga iatubang si Sara dito sa impeachment ngadto sa Senate. Ang mahitabo na option gyapon niya kay makaviolate lagi ka sa self incrimination kung imo na mahigalang ipugos. No? Mao na mahitabo mga sukin tigpaminaw. Discretion gyapon sa Defense Council kung ilang i-present sa witness stand si Sara or dili. Mao na mahitabo dito sa Senate. Because ang duna mga higalay problema pag-prove kung duna ba mga higalay ebidensya. Ang burden of proof naman nila, naman sa prosecution. Ang imo sa defense, ang imo diha mga higala makakita man lang ka diha og doubt na napita. So kining diha sa lower house ang wa pagtungan ni Sara so dili siya big deal. Dili siya big deal. Bisan gani ngadto sa Senate, inig-impeachment sa Senate og di mo tunga si Sara dito, of course, ang mga abogado mo tunga gyud. But og dili mahigala i-present si Sara at the option kana sa iya mga lawyers kung ato bang ibutang sa witness stand or dili. Kay ang technical mo gud napita mga higala ang self-incrimination. Kung ang abogado ni Sara mobutang niya sa witness stand, automatic open nga mo testify sa mahigala sa iyang kabahin, then open siya for cross-examination. But kung dili sa ibutang, dili sa mapugos. Kay dili man mga higala pwede ang usa ka tawo nga pugson pag-testify sa iyang kaugalingon. Straight to the point. Mo na may tabo. So, ang wa pagtunga ni Sara diha mahigala sa House Committee on Justice dili siya mga kagalaan big deal. Usa sa kapart sa strategy sa defense o prerogative kana sa part mahigala sa respondent nga mao si Sara Duterte. Straight to the point. Unya kini ni ang tan-aw po ni mo mahigala sa defense wa kay chance din napita inig buting wa ka bisa pag mangugat pa ka. Daayaw na lang. Mausik na imong argumento diha. So, kanang mo una. Ikaduha, kining mag-trial pa sila pit sa Marso 25. March 25. Sunod lang trial, April 14. Igo-igo makahumang pamalandong sa Holy Week siguro. Ato niyagi katawa ha. Para maibawan ba nga unsa dining ani nga proceedings. Mag-trial pa sa April 14, April 29, April 22, April 29. Nisupak ang mga abogado mahigala nga dili man sila maoy legal team ni Sara no kina sa Sekwan katong ngadtong Supreme Court mga friends niya ni at to Supreme Court ilang gi-question mga higala kining mini trial nga nahitabo sa House Committee on Justice. Straight to the point. Ilang gi-question kay ngano man ug maghimo po mo mini trial diha sa ato pa wa pa mo makakuhag probable cause anto doon ug dunay probable cause di proceed na sa next step. Kaya ang trial to sa Senate man. Umuingon ka mahigala nga imo mga kahigala ang isumo na mga bangko din ha. Let the Senate Impeachment Court do that. Kaya maghimo na yung mga higala impeachment mini trial. Paabot to Supreme Court, malangan tagsamot ani. Pag-abot Supreme Court, i-evaluate po ni Supreme Court mahigala. At na mahibawa na po unsay decision Supreme Court labot ani. Kay ang duna mga higalay power pag-try mga kagalan ng Senate naman. Nya kini mga higalang hitabua, mag-trial na po na sila una pa mga kagalan ilaygay mayo. Nagpasabot na hinuon ng mga taong duda nga fishing expedition kuno inyo da gyud. Wa pa mo ebidensyahan to doon. Kung doon na ng ebidensya, total probable cause na may gikinahanglan, balik ko na usama sa Piskalya, inig file sa kaso na sa Piskalya, tanaw sa Piskal, wa mahigalay probable cause, pwede i-dismiss na dayon. Pag naay probable cause, tanaw na doon na mahigalay basyanan, o patubagon kontra.
submit counter affidavit. Pag nanang affidavit, counter affidavit, pwede na kayo tanaw na pabulkos, okay. File na ang kaso. Ngadto sa korte. Nan kung tanaw kinahanglan mahigalag clarificatory hearing, okay. Conduct clarificatory hearing. Pero dili mini trial. Dili mini trial. Kay dili man na probable cause sa may mong kuhaon. Sa to pa kung maghimo mong mini trial, hantod karon diwa pa di probable cause. Mosamot dudas mawa gyud. Fishing expedition gigihimo. No? Kana magud mahigalang pagsumpina ana mga bangko. Unya na let the court do that. Ah? So sa inyong level, proceed na nga to sa sunod step. Pero kini mga higala, tan-aw nila ba? Ilan yung palihaon ni Gigi Marbinay nga dili pa lang na sa lower house yan mabugbog ba kay as of now magud wala maka-squabble ang impeachment. Batok ni Vice President Sara Duterte. Wa maka-squabble. Kay kana magud bang higala ang impeachment unta lagi para ba ang mga tao, ang mga senador di maglisod og butar pag convict. Kinahanglan gyud niya kana bang napa sa lower house inig kuan na bitaw kabantay mo mga higala nga para atong kang kuan, katong kang irap. Dili pa lang daan sa investigation sa Legislative Department pa lang daan. Wa naga umido ng mga tao, kurakot day. Kurakot is irap man pag submit na ngadto mga higala nga sugod na trial, wa naga gauros-uros na ang feelings mga tao nga kuan na gina kurakot gina. Karon wa man maka-squabble, wa man mga higala makatandog. Kay katong ulang ilang unang gibuhat katong Quadcom, mao ta today, ang Quadcom banat-banatan sarab maayo. Pag banat-banat adto mahigala mo na to nga impeachment ay sunod suswa man magsilbi. Napawong man mahigalang Quadcom. So karon giusban ining Committee on Justice. Tuyo ani mahigala pag kuan gyud, pag-uyog nga maka-create ba mga kahigalaan og gamay ba nga at least ang mga tao, mga sugitig paminaw mingon la. Kuan na gyud. Kini ni ang nanagyud sad ani gyud sara na. Aron nga di po maglisod ang mga senador unya og boto. Ah? So sama ni mahigala sa ilang himuon kang Gigi Marbinay na lahi man sara wa man madutli mga sukitig paminaw. Straight to the point. Ah? Katos Binay kanya to imbisigaran di sa committee level pa lang dili sa House of Representatives pag imbisigan Binay ang iyang rating na namog ka ubos. Ubos. Bersara mahigala ang Quadcom. Wa man yun, wa matandog. Hangtod doon si Sara Duterte mao gyapon mahigala pinakataas og rating. Kana istorya tag tinuod ha, kanang realistic ba lang istorya. Straight to the point. So katong first round nga Quadcom, upat ka komitiba mahigala nga nag-imbisigar, wa magsilbi. Wa matandog ang rating mahigala ni Sara. So karon kini na pod. Nana sa committee level, sa House Committee on Justice. Ug na may probable cause. Di editso na nito sa sunod level. Ito sa plenary, pabutuhan sa plenary na amang gyapon na mga higalay. Ma-appeal man gid ito mga sukitig paminaw kay daghan man ang mga congressman, dali man nakuha ng 106 votes para maditso na Senate. Ngadto na sa Senate, adto na isupina sa Senate ang mga bangko. Kung gusto gyud mo nga inana may tabo. Although doon na pa na yung mga lalisonon dito because doon na may bank secrecy law, pero let the Senate Impeachment Court do that. Na? Dili mahigala karon palandaan sa House Committee on Justice. Maklaro ni noon nga hantod doon wa pay probable cause na silang nakitaan. Inato lang ning agi katawa-katawa ha kay mama ni mga higalay mong kuan na. Ha? Di man kinahanglan nga trial pag kag maayo diha man dapita may man og kamoy man mo decide og guilty ba o dili guilty. Inyong ipahigayon ang mini trial nga probable cause na inyong kuhaon. Ha? So mo ni mga higalay kini ni ang mahitabo mga sukintig paminaw, no? Nya mahitabo ini ron ang iyang mga lawyers may ganun sa Supreme Court. Malagmit malangan na hinutag samot aning kalakiha. Ha? Kay malagmit mateknikal na po hining kalakiha hinoon. Straight to the point. Ha? Kay sa ako nang giingon mga kaigsunan bisag kinsa nga trial lawyer. Kan trial lawyer gyud suito gyud mahigala sa kanang dito gus korte kana bang kumbate gus korte ba? Ikaw abogado Sara mo ingon gyud ka di narta mag-usik og oras na sa lower house sa House Committee on Justice kay wa magitay dag-anan niya inigbuting na bisa pag ilatad nimo tanan ebidensya. Bisag ilatad nimo tanan arguments. Di na mausab ng mga congressmen. Wa tay chance ha. Adto Senate at least natay chance. Nga naman kana mga senador
bisan pa man sa pressure, manimbang-timbang na sila mga higala kay madaot unya ang ilang political career. Straight to the point. Sumo kini mga sukitig paminaw nga balikon ako ang duha ka punto. Una, ang wa pagtunga ni Sara Duterte diha sa House Committee on Justice wa mapasabot nga guilty siya. Napasabot lang ni nga wise ang iya mga abogado, clever ang iya mahigalang depensa, kasabot sila kanus a mahigala kanus a ka makig-argue kanus a dili. Nya nang ni ana nga stage dili kinahanglan mo pagawas kasi mong arguments, dili kinahanglan niya mo pagawas kasi mga ebidensya. Strategy ka na sa depensa. So, even og moabot pa sa Senate Impeachment Court, og dili mo tunga si Sara dito, mo tunga iya mga abogado, ila gyapon na nga discretion, prerogative ng Sara, nga dili niya ma-violate, mga kagilan dili ma-violate dito sa Senate ang iyang rights against self-incrimination. Straight to the point. Batong mo decide ang mga lawyers kay butang siya sa witness stand, open siya for cross-examination. Straight to the point. Mo na mahitabo mga sukitig paminaw. So balikon ko kanang wa pagtunga dili big deal. Part na sa iyang estratehiya. Part na sa iyang strategy. Ikaduha kining mini trial ko sinable sa gini, kay magduda na yung mga tawa pa probable ko santo doon. Fishing expedition na lang gihimo hangtod doon. Wa pa kakitag probable ko, sayo naman ang probable ko simong pangitaon. Di man na sa mahigala pareha sa mo hatag kag ebidensya nga ang quantum of evidence beyond reasonable doubt dili pa man na hearing na pa man na sa inyong level napasabot ni nga ngita ko sa pamaagi mahigala nga maka squabble ba kay hantod karon mga sugid pa dawa matandog pa si Sara Duterte mga higala ining maong mga proceedings nga ginahimo karon.